Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Mayong adlaw kanatong tanan. Sa atong pagsaulog sa tuig sa konsekrasyon ngadto kang San Jose, ako gihatagan sa ikatulo ka adlaw sa tema nga Langitong Amahan, taluy kami. Si San Pedro Julian Eymard mingon, ang Langitong Amahan may usa lamang ka santos nga mo representar kaniya dinhi sa kalibutan. Busa iyang gihatag ang tanang pabor o gihitsas ang tanang kikinanglan aron mahimo kining takos. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod dinhi gihatag niya ang iyang bugtong anak, Juan 3:16. Gihigugma kita pag-ayo busa iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanato ug mahimo kitang anak sa Dios. Pinagi kang Hesus, nakabaton kitag relasyon isip anak sa Langitong Amahan. Mao nga matawag nato siya og Abba Father. Aron mahimong anak sa Ginoo ang hinungdan nga kita na tao. Ug kini lamang gayon ang katuyuan nga ikaw ug ako nabuhi. Ug si Jesus lamang ang dunay gahom nga mudala kanato ngadto sa amahan. Apan si San Jose adunay labing mahinungdanon nga katungdanan sa atong espirituhanong pagtuo. Ang atong pagtuo ug panaw ngadto padulong sa amahan. Ang pagkonsekrar nato ngadto kang San Jose mudugag sa presensya sa Langitong Amahan sa atong kinabuhi. Sa diyang ipadala sa Langitong Amahan ang iyang anak dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanato ug mahimong iyang mga anak. Siya mipili og usa ka santos nga mo'y mo representar kaniya dinhi sa kalibutan. Siya mao si San Jose. Si Jesus nga nagpuyo ubos sa panimalay ni San Jose, isip iyang anak, mihatag kanatong usa ka personal nga panag-ingnan, isip hingpit ka pagsalig ngadto kang San Jose. Si San Jose mo'y lamang ang lalaki nga gitawag ni Jesus og amahan dinhi sa kalibutan. Ug ang iyang gikahimuot nga mailhan siya isip anak ni Jose. Sa Juan 6:42 mingon, dili ba siya si Jesus nga anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong mingon man siya nga gikan siya sa langit. Kita usab mo isip nga dakong dungog nga mahimong iyang anak. Kun galing sumala sa plano sa amahan, si Jesus nagkinanglan kang San Jose, unsa pa kita. Ang pagkaamahan ni San Jose nagdungag sa presensya sa Langitong Amahan dinhi sa kalibutan ni Jesus. Klaro na to kini. Si San Jose dili makapuno sa balaanon nga kalambigitan sa Dios nga Amahan ug sa Dios nga anak. Ug dili usad makapadugang sa nahuptan ni Jesus. Isip balaan nga binuhat sa kanunay magdala sa presensya sa Langitong Amahan. Hinoon, si San Jose, gipili nga mo'y mubarog, hulip sa dapit sa Langitong Amahan, sumala sa tawhanong panginanglan ni Jesus. Ang Langitong Amahan, nagtinguha nga atong itahan ang atong kaugalingon ngadto sa amahan namong pag-amuma
ni San Jose. Sa pinagi nga sama sa paghatag sa Ginoo ni Jesus ngadto kang San Jose. Ang Ginoo may plano ni maong pagtahan ni Jesus ug ingon man sa tanang sakop sa simbahan ngadto kang San Jose. Hangtod sa hangtod. Si San Jose mong anino sa langitong amahan. Siya ang imahen ug anino sa amahan alang kang Hesus. Ang langitong amahan nagtinguha nga atong dawaton si San Jose isip ato usab nga espirituhanong amahan. Si Jesus nagtinguha usab nga may paambit kanato ang iyang kalibutanong amahan nga mo'y imahen sa iyang langitong amahan. Mga igsoon, daghan sa mga milagro ni Senyor San Jose nga nahitabo. Usa nini sa mga milagro nga akong ipakita kaninyo, nahitabo kini dito sa San Jose, Santa Fe, New Mexico. Kundi ang usa ka kumbinto nga nahimutangan sa choir loaf, wala mabutangi og hagdanan. Ang madre nagpasibya nga magkinahanglan sila og panday. Dihay usa ka panday nga nagtanyag nga iyang mutrabaho siya sa maong hagdanan. Hibawak mo, gihuman niyang hagdanan sulod lamang sa 33 ka adlaw. Ug ang hagdanan aduna usay 33 ka angang. Ang katingalahan, ang kahoy nga gigamit dinha sa pagbuhat sa hagdanan, dili gikan sa ilang dapit o rehiyon. Nga wala sad siya transportasyon paghakot. Ang pangutana, unsa may ang gigamit sa paghakot ini mga kahoya. Ang panday na wala gani magpabayad sa iyang serbisyo. Ang dakong katingalahan, ang hagdanan nga adunay 33 kaang-ang. Wala gamiti og lansang og glue ug kini wala usay center pool. Ang gidaghanon sa ang panuigon ni Jesus ug natapos usab 33 ka adlaw panuigon yapon ni Jesus. So mga kaigsunan ko, una kumubiya kaninyo aniyang usa ka video sa akong eksperyensya sa akong pag-adto dito sa lugar kundi nagbilagro si Senyor San Jose. Ato kaning tan-awon. Ania. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God,
Pray for us. Chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and Prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.